Citywide response gipahigayon sa Cagayan de Oro CDRMD, Office of Civil Defense 10 ug ubang mga first responder atul sa second quarter national simultaneous earthquake drill sa Cagayan de Oro City. Ang detalye sa report ni James Paulo Yap. 4, 3, 2, 1, rest! Saktong alas 9 sa buntag, gipatingog ang alarma palibot sa Cagayan de Oro City Hall. Sinyales kini nga nagsugod na ang second quarter national simultaneous earthquake drill. Ang senaryo, usa ka 7.8 magnitude galinog ang miigo pila lang ka kilometro gikan sa Tagulwan Fault sa Tagulwan, Misamis Oriental. Paghuman sa pagtayog, daling gihikling ang mga empleyado sa City Hall. Intensity 8 ang nasinati sa syudad, diin nagresulta kini sa nagkadaiyang aksidente sa masa collapse structure, vehicular accident, drowning incident nga nagresulta sa multiple injuries. Sa maong simulation exercise, gipakita sa mga first responder ang ilang kahanas sa pagresponde. Kung ano yung nangyari sa Region 12, people there, yung mga tao doon, they were not expecting na mangyari yun. And just imagine kung magkaroon ng ganong klaseng trahedya na wala man lang mga coordination. Gawa sa mga responder o mga empleyado sa City Hall, misalmot sab ang mga estudyante sa mga eskwelahan sa syudad aron mabansay sab sila sa ilang angay himuon panahon nga masinati ang linog. Usa ka high angle rescue sab ang gi-perform sa CDRRMD, Urban Search and Rescue sulod sa Carmen Senior High School. Diin usa ka estudyante matud pa ang nasamdan atol sa linog. Apan pipila ka mga punto sab ang nakita sa mga evaluator nga kinahanglan pa nga ipa-improve. Yes, kung nasa lang knowledge, but if limited ang ilahang resources, limited ako ng ilahang mahatag sa ilang pasyente. So, mura lang siya hangyo siguro nga let us extend our help po sa atong schools kaya di na sa eskwelahan bagang po mga estudyante. Sa kinatibukan, pasado man ang grado nga gihatag sa Office of the Civil Defense Region 10 sa gihimo nga earthquake drill. Kinaangkiyo lagi pagpa-improve, pagpahibalo kung unsa pay kulag, kung unsa pay angay na makumpleto gyud ang pagpangandam. Ang atong CDRRMD Department Manager Nick Kabagat, doon na siya gipangayo nga pondo para ipalit dugang sa maong ekwipo sa pagpangandam. Kauban si Makoy Sempron, James Paulo Yap, 1 Mindanao.